Hunong na sa pagdali-dali sa imong adlaw, sugdi ang pagpangita o kalinaw diha sa mensahe ni Jesus. Hinay-hinay ta og paminaw sa iyang malumo nga panawagan. Sa Lucas Kapitulo 10, gipadala ni Jesus ang kapituan ug duha sa iyang mga sumusunod tagurha ngadto sa kalibutan. Siya miingon kanila, daghanang anihonon apan gamay ra ang mga manggagawa. Kining yano nga mensahe nagdapit kanatong tanan nga mahimong bahin sa iyang buhat, pagpakigbahin sa kaayo, kalinaw, ug paglawom bisan asa kita moadto. Si Jesus wala magsaad og sayon nga dalan. Siya miingon gipadala ko kamo sama sa mga karnero taliwala sa mga lobo. Apan gipahinumduman usab niya kita nga dili mahadlok, kay siya kanunay anaa kanato. Sa pagbalik sa mga tinunan, puno sa kalipay, hinay-hinay silang gipahinumduman ni Jesus. Ayaw pagmaya nga ang mga espiritu nagpasakop kaninyo, kundili pagmaya nga ang inyong mga ngalan na hisulat sa langit. Ang iyang mga pulong usa ka malumo nga pagdapit sa pagsalig, sa pagserbisyo, ug sa paghinumdom na ang atong bilig gikan sa gugma sa Dios, dili sa atong mga kalamposan. Samtang mosalop ang adlaw ug magsugod ang bagong adlaw, hinaut na makakaplag kita og kahupayan sa pagkahibalon nga si Kristo na banhaw ug naglakaw uban kanato kanunay. Dadon nato ang iyang kalinaw ngadto sa kalibutan, mataglakang.